let it bang, bang. Good morning guys. Magpa-washing ta karon kay saka na pud TCH. Nakapalit ko Boya M1 nga microphone. Testingan ako karon og madungog ba ang hangin. Ngita tag washing. Ada tas nahan. Okay, wala pa man. A few minutes later. Ay, taligsik man. Abort ane. Ay, mabasa. Dagko kay patak. Scam ra ditong ulan. Dito ras ubos. Kay hayag naman dire. Ay. Ayun, sir. Sana all. Nay, batchoy. Open na batchoy. Butong na lang mahapon, no? Nay, batchoy, mabuntag. Ako sa palongon. Ato rin yung pandarod balik pag nanas babaw. Kusog kayo ang tingog, kabot ka, madungog ni. Wala pa ni naka open visor ni siya karon. Atong testing ag sarado. Huwag na ba'y diferensya. Atay close. Padungog pa ka akong tingog. Wala may nagkakan. Asa na ba? Kape ba? Nay kape. Wala tayo kape. Asa na kape? Picture. Nay na picture. Ayun na ito kayo dahil sa kanandari. Puno ang lake view. Puno good. May daga nagtawo. Abot-abot ang parking. Daga na. Abot green parking. Abot rin. Welcome. Paling Sulawa. Ay bago. Ay coffee be. Dami lagi to.
Bago na po. Hello. Bago na po do. Genre apparel. Bago. Ano all red horse. Balik rata. Yes ka lang. Hindi na bago eh. Ada dire oh. Ayan, nabalik na ta. Ada dire. Ada ta. Nindot nandun.